Naalay gusto i-share si God sa atong life. God is full of surprises. Kabalo ba mo ana nga ang Ginoo full of surprises kayo ang Ginoo. Kana ganing ma-shock ka sa iyahang gipangbuhat sa imong kinabuhi. Makaingon jud ka nga grabe jud kaayo siya ka powerful ba. Amazing kaayo si God kay everyday naa siya ginabuhat nga mga surprises sa imong life. Kana ma-shock na lang ka nga ani day ang nahitabo sa imong life. Akala nimo walay improvement ang imong kinabuhi pero wala ka kabantay nga ang Ginoo nilihok siya. Nilihok ang Ginoo kung imuhang ma-realize ang tanang gipangbuhat ni God sa imong life. Grabe, 'di ba? Kailangan kabalutan mo appreciate sa mga gipanghimo ni God sa atong kinabuhi. Kay kung di nato na ma-appreciate, dili nato mabantayan nga layo na day kaayo ang giabtan nato, 'di ba? Layo na day kaayo, naa na day gibuhat nga mga improvement, naa na day progress ang imong life. Naa na progress ang imong life. Wa lang ka kabantay kay tungod naka-focus ka sa imuhang goal nga mao gyud na imuhang gusto mahitabo. Pero wala ka kabantay nga ang wala nimo gipangayo gihatag sa Ginoo. 'Di ba? Wala ka kabantay nga ang Ginoo naghatag sa mga butang nga wala nimo gipangayo. You are so blessed.